tulo, usa rin sa'yo. Magyaw-yaw mo usa. Puntas tulo. Mo na tinud reality life. Ano pinood sa Pinoy dahil? Isa ray sa jud. Kalit tanang sakto, di ba te? Ganito kay na ko koy bayan na agtan. Lamang nato por maglulutuan. Nasa? Baba. Ako kay ba? Wala lagi ati. Ikaw. Tapos family house nilang mga burato. Kagobot. Kalawa tayo. Pinapag na. Nangutan na jud ko kay sa galutos minudo dai kay pangdato magpuno. Si ate. Ate Ede. Taluto. Sa tagara minudo dani kay pag makitan. Kudaw naman og baton. Nalamit karo, kuan. Bakaron ni mo na Dalton. Uy, ginoo ko nang wader magamay adang, ginoo ko makakaon babakog na ato. Yung saka to sa danan, kidikid. Tayo nun, Gajo. Tadyo nun, das undi tapuan magukod, mangnit undi, makabili na laman ni. Parang malingaw ka. Ikaw mo nga ngayon. Ano? Tagawatag na mo. Front na. Namin, tas likod. Ang isda. Mga na ipugot. Pugot lamig nagunod. Ay mo niyang nilangoy eh. Abi ko dangdi. Uy, pinilit. Diyan mo na nagdangit. Pinilit na naman sa Igsuundra na sa kanang taguksok. sagsok. Pero lami siguro ni siya, basta mga bagag panit dala mo na dagsud. Nali sana ka ng bungog. Bungog! Go. Ah, wala bungog. Bungog. Bungog ko ni nga na isda. Bungog. Bungog baga asir panit. Askin baga. Asa rin yung tatay naman? Tagawas Sa diyanan. Kaya ganahan dami kay. Ngayon, ano lagi rong sunog na ito sinog bang isda, day? Ano naman na, masunog. Bali ang sa day. Okay naman dinig masunog kay baga man pa. Sunugon ka rin tala. Sunugon nga tawang. Mura dinig dyan ni Tuti. Na, ulit ko na may agas. Baka ni Te. Baka. At edit kaya pagalo to. Lami anak. Lami ang good, tilaw good. Pauli lagi kong tatay kay ako ko lutuon. Naluwas gyapon ko eh. Siguro. Dang. Ipauli kong tatay kay ako palutuon naluwas. Luto, di ba nagluto diyan? Namay yung luto. Luoy laman ni. Luoy. Ayaw na luoy. Di pwede kay lalim kay ini sa sirang nay lutuan. Dab-dab ka sa abuhan. Ingin si nanay, matalasin ko dyan kay Lotus Minudo. Pagbakod na ho, di anay naghiwas karot siya pagkatas. Oh, Pagtuktok na ayong nalay. Kay, di ko siya kadungog dere. Di ko pa nalipot. Ay, ito to sa kusina. Ibus nalay. Sana. Ay sa. Kay ko gawin siya ng kalakaw. At sarap na. Kamo, ang tumilaman ang tanan. Sige, ano? Ano talo? Was manom. Wow, kira ka na makadug ka. Atot. Manom. Joke ra ka dai. Ano siya og din. Ah, sige, Ter. Nasa man yung nang nagawa man? Ha? Ito din, nanguot pa ka din. Isa. Nakatuwa na sa kapilya. Kanang kwanda. Ano pus pa ko gahapon. Kanasa, lamigdi. Pagbaboy, basta kit yung Ay, okay, bye-bye. Sabang. Maraming. Uy, isip na to. Ano man. Ano lisensyado dai. Sabi ko, usay sayop. Kung sa to, usay mong sayop. Sakto ang tulo, usa rin sa'yo. Magyaw-yaw mo usa. Puntas tulo. Mo na tinud reality life. Ano pinood sa Pinoy dahil? Isa ray sa jud. Hi mga inday, basig na mo na nay baso day basig nagtungab-tungab na naman sa inyong galunday. Kalit na magbaso day kay barato na naman ning basuha day oh. Adto na naman dun mo patakag tungab-tungab day kay agin yung mga patay na mga kagaw na kinahugawan sa ato ang lawas nga part kanay atong baba. Oh. Palit na mo og baso day barato ra kaadto ni day aron di na mo magtungab-tungab na nang inyong mga galon. Oh. I-check out na anaara na sa yellow basket ha. Pagdasgan mo. Ayong! Ulot eh. Ano ko sa kaban niyo? Sa kaban niyo? Richard. Pero kung kita dito nung kailan panahon. Ano sa matulas yan ni kayo kadto na yun. Pag-COVID. Di ba yan? Pag umangkan
Wala gyud ni Marjorie nga, maning kamot nga makalakaw. Siya nakalakaw. yung maganing na mas worse. Oh, mas worse pa ni siya. Otong sa tuloy. Itong sa gamay panas pa daw eh, ngarang gamay din. Dansa day. Dansa day. Tagabit yun yung UV kay Mili. Uka kaya ra nimo? Ikaw ba ni mo yun? Bata ni ba pa sa kay. Liquid floor. Lord. Ali dere dere. Dari kati balinti. Dere kung paano ba. Okay, so ang pagumangkon. Kamara si kasong yung ginalipong ko. Dansa, padugo ko yung nilagay ng buto. Nay! Asa ka na lang nilagay sa lamig sa nina? Walang balik dyan, Nay! Kailangan ko. Konbit tira. Lamig sa nina ang balik dahil. Pero ning gamay lagi na, Nay, yung di pa otro. Kaso mo na ka dyan. Hindi, at kuandra di pa namuan. Baka na yung tayo yung ginapunta ng tayo. Asa may bata rin? Ubad sa opisina. May trabaho na rin kayo? Sinadırma na ni. Ah, opisina na sana all. Bugado na ni sini. Abogado. Lucy. Di ba tanawa? Baka na Ano sa mga lagi karon na kay. duty pa na sa nabal. Doon daw nalo iko. Dari kaning ganay. Kapit. Wala yung Lucy video. ba? Kamay ra tanawa. Kamot Wala kamot na ka lagi. Mga tulo ka tuig pero grabe ba parang Managi yung Marjorie nga, nakalakaw gali niya mong pagumangkon nga, mas grabe, mas worse pa ni siya. Ako. Oh, kamang siya, no? Kamang siya, ni kamang siya. kamot ka nang practice ka no. Para nakasuot og sapatos. Kami na. Basta patos ng classmate. Mga tanawa na. Para sa makasuot og sapatos. Hindi, ni kamang jud ka. Ang ibidyo. Kaya nga gumamanga. Katong graduation dito to. Yan ang gumamanga palitis sa sapatos magkay. Nandun naman, magamit ng graduation. No, pimidal ato ba? Price man. Ang bread man. Is mo mga, Kaya pakalakaw. sige, palitan ka sa sapatos, pero kanang dapat makalakaw ka. Kaya Kamot ka. dahil pagka doon sapatos ka dala Sabaday, sabaday. Kaglakaw ron yung huwi mo. Ako yung nakadali ra. Duga pa ko nimo na ipaduga ko. Diyan, yung diyan. Sabi sa iya kanisur yung. Damoto nga, nga nga. Ang kamot ko kung magkalakaw ko, naglupat ka sa kwarto. Kabat-abat ako pinunan. Kaya na di wala to. Ba? Wala naman kadi. Dicker, gadi padong ng Pito. kwarto, gadi itong dicker. Langis yung sa bata pa sa lalim kamot dito. Kuan pa bagay ng lani ba? Damoto pag nakalakaw po, nga na, si mama, natinga si mama na okay nga nagkalakaw na kunukod. Moto pag nakalakaw na po, gipalitan ko dahil sapatos. Yay! Moto yung ginahan ko datong tayo, pero wag po ko kapasok kay gi-after mo kong sakit sa tidal mitote. Sayang ng sapatos. Sutsot na lang ng sapatos. Pag Pero iwas na lang mag-graduation. Ang midal, gikuha na naman mo, nawa. Kung nga dyan pa rin ka mo, kisaukan ka mo, sige na sige lingkod. Ang tudlong. Paano? Sana, nagabit na bayanin din, no? Hindi, katabang mo na. Uyab na eh. Buwan na, minja na ni eh. Wala sa tiyo ay. iPhone pa ko na siya. Kapo na higlayang tao yung. Ha? Kapo yung higlayang tao yung. Okay na ako. Okay, ka na magpalita. Awas. Amin, please. Oh, lolo. Asa ka, ato kay la Marlin. Pasir ko. Ate ini. Unsa ra mi ka ilaka, ate. Ari likod. Kitang tulo na. Oh, dari tulo. Yo na. Ikaw deter. Di dari mi. Abri ka. Unsa ra kuyo magbabalik ra mi ato mi ubay. Di maguna masigo. Ay ka masigo. Asa ka pahatad floor? Naglit man. Angin na malag sila sa Valencia dia katong kaligog dagat. Ha? Kaligon sila sa dagat. Oh, ni ni mak tapa. Namigdagat na to. Napay din lakaw ko no. Ha? Napay din lakaw. Ay baka iba kuha. Oh. Pangingan lamas kasi kay. Oh. Na may driver na pakuha ra mo. Sige. Tuloy laman yo asali ka ha. Oh. Jer, okay ra ka?
Ay guys, muli namin guys. Tay, muli namin tay. Ayo. Para na ini. Ato namin tay kay mo to bes Bizempe. Picture ko na sa tayo nito. La. Ato sa amin tay. Gaw, ato sa amin gaw. Ag salad nito na ito ag katong kwan. Video ko. Video ko. Mabot ko sa naso na. Tato mo na yung mga pagumangkan nga mga kapo, no tro? Ginagay ka ni Gidapawan. Ginapawan ko no. Gidapawan? Ginapawan. Gikan gidapawan. Sabi namin nay. Balik na ko pohon. Yung patitan na ron. Salamat, Kadyo. Salamat kadyo. Saan mo ka buutan? Wala. Ayaw pala. Kay katang bawon. Kung mapakuti kayo, wapa ko kadug nanay. Mundo pa siyang nanay. Bye-bye! Ito namin, Nay! Kaya mo los pamilya to. Ito namin, guys. Ariris, baksit na ibutang. Okay, gabihin na ta. Bye! Di na kang bonanan di dari. Nabuing na. Di na bonanan na ba di enta. Di na kang bonanan na dati. Daki. Pangsihad naman rin nahadat sinak ata. Gaban ko, gagrap ako sa isya. Ta! Hindi ko kayo sa lana. Lalajukuan. Sa may kangkong na niya, nalutaw man tao na. Ito sa amin. Pwede ka makutugle? Parang iwan lang, yung kura ng bag. Natuwag diha. Patugas ati. Lagi. Kanami. Blas ba? Kaya wala dyan para bata. A few moments later. Hi guys. Hi, nakaabot na ba yung hindikan sa Pistasalsia. Diyan. Mara na ni guys. Diyan, ulit na din may gikan sa Alicia. Parang kaputag yan. So, ano na po yung gamay yung nga i-share. Kati bitaw si Yong, patong ang pagmangkin na mas worse pa dito siya ni Marjorie. Kay kanang orat sa kadak ko. No, 1.5 ra kadak ko sa guys. Pila na isang edad. Bakit di makatunga makalakaw siya, pero nang kamot siya nga makalakaw. Moto guys, kato siya nagbante dato si Manangilin, nagpadakad sa itong bataan na. Diya ka na ay, anak dito sa first cousin, nagpapadato engineer, diya mama maestra. Diya ka na ay, siya nakahaman na po kalas ginoon, diya karoon nagtrabaho na siya ratos ka na ay opisina sa Alicia. So di ba makaingan jud ka nga ang taong na ay paningkamot, kana na ay laji maabot kay nanay tanang lamat sa yung so mana ang sige sa kog ingan ni Marjorie nga kuan kanang laji kay na kung naningkamot pa kanakaw ka kay kanang mas worse pa man lagi to sin kay katos yung bataan na si katos yung kay hydrocephalus pa dito si Jack. So nang tungod sa sapatos nga nag-ambisyon siya nga kanang makasuob sa sapatos so mao na nga nakalakaw si Jack.
Wala guys nga ako kanang sa ang gibuhat jud ni Marjorie nga kana na ay kuan guys, kana na ay sikog ingon nga paningkamot og lakaw ja pila pa sa katuig nga diri na ho 7 years old na natunahon sige jud ko ingon nga kanang maningkamot sa problema kay na spell dagi si Jack kay nagsalig naman nga asahon. So mo jud siguro pud na sa rason nga kanang nay nasige saligan bitaw mo na nga wala ning gamot ja mo na karon nga kuan kana na ay magkuan si Jack kana na ay widay day gikuha nila ang foam diri usa agad okay rang malok ta tong kato ipuli na lang to dito ang to sa dito oh nagad pud ta to nasa di ka bilong-bilong ipit ng ito kay katulog bilisan man dito diyan mo dito guys kanang na ay akin na ko sakit sa ang gamis kanang na ay parang ka kung kanang kuan guys kanang na ay kuan sige dani sa kaligorista taas kay kanang na ay basin ugoy saba ba kaya ang kasuga kanto ag bahid kay nalapin yung pressure naday mi kuan do naday mi bago nga mga tinan sa ubos tapos kang nana hindi luhag boom ari wag man siguro po niya sige lang god. So ang pikas nga kwarto na may pamilya po dadto so sige noon ko magdahong nga wala masalong bintana hindi ni unos bitaw wala arang basa so kanang na inisid ang tubig sa bintana mato nga nabasa kinuha nila ang gums So guys, kanang na ay marito guys ang gi-share ninyo about lagi nagto ni Marjorie sa katong amay gagaw ba nga kanang na ay nakalakaw lagi jud siya mo na nga ang gisarahan karon nga kanang na ay dapat na kay pangandoy nga mga lakaw ka na kay mga kuan di kay magkanang na kuan magkuhat na mag-arsahon. So ang tiil magad ni Marjorie gis kay dag bitaw sa mga maka-injure ka nga ngano sa kalakaw nga daghan sa tiil. Unja ang ginan nga kanang na ay luoy ang mong suon nga magsigar sa nimo unja. Jawa ko tag panahon nga kanang na ay naminje na sa buboy mo na sige sa nag-istorya nga suway jud kamang kay kanang mukamang ka kay mangusog magagadana wala may success ng imong kuan imong tuhod o baligkaw magini ra gag kamang kay mo di ko sekretong yung ani kamang la ko si Jan na ko siya panikamot lagi to nakalakaw si Jan na sige nagtambag nga kung sa una pa madjud si ini mo nga kanang naarad dyan na nimo sa imong paningkamot labi na karon nga wala diyang papa pagyapon na kagawas so mo na ang sira sad ka jud o kanang na ay di magbisaan di ta maka kuan kay siyempre di pwede bisaan kay di man makakaon og di mo tagang pagkaon kay mag-asikaso abot sa nginan nga ug makalakaw ka malipay jud tang tanang makalako kay makaligo naman kag imo di naman kahugasan diya ka na ay balag sa reformas nilakwan basta makadung ng CR
Diya kana naman dyan bitang problema ni sa kanang mag-diaper si Jaba. Kay makalakaw na di naman dyan sakripisyo kadyo kay di naman na may diaper ilabag. Wala di na siya ilisan kay makamakuman siya kay ang kamot kusgan man. So mali ito sige tambag ni Diya nga kanana ay panigamot jud kay niyan ba sa timong doktor nga makalakaw jud ka. So mo na kamon nga kanana ay ako gibati pud. Si kutan hanggang sa estes ko. Diya kanana ay isang kadto jud guys di sa kalakaw to nga tarabi ako sa pagpamangkin nga nakatrabaho na, nakatapang na sa ginikanan, nga bisan niya na dyan sitwasyon, inikamot siya, mana nga, sige na niya, wala siya kayo panikamot na siya kay, maabot, siyang ginan ka naman niya. Sige lang magkagsilpo, nasangging na, sige lang magkagawa silpo, karang yung video, ang manang exercise, everyday dyan dun ta. Kaya, makalakaw. Tsaka sa mga to guys, kayo mapaway ko talagang kapuyan. Tsaka na nailabad ako. Dede ko taas. Naman ni kanalay. Nana to yung tanaw danin dyan. Ganahanap ako gabaning pabangan o kanang long term. Ang gusto ka ng ranchin taon takay. Kanang na ay ang napunta yung mapahidaan ba nga tayo bisita. Kaya long term. Kanang na ay hugo lagi. Kasagaran sa mga monthly mga abang kayo ugaw din mahugod din mo kwarto. So bye bye guys, thank you for watching, bye.